Palangga. Yeah! Hello, mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, adlaw karon nga Huwebes karon, mga bata. Kumusta nga atong mga kaigsuonan sa tanan atong mga kaigsuonan sa Kabisayaan ug Mindanao? Unya, mga bata, magkasama na kita sumpay sa akong asoy di ta maglangan. Ani ang singsing ni Felicidad. Ay, natong pagyugihapon si Arnel. Kinahanglan mo sayo mi sa pagikan aron mo abot mi karong adlaw sa akong gipuy-an ug mahimo ko dayon ang gusto nakong buhaton. Ay! Wagoy, may tao. Susihon ko sa gawas. Ha? Kung kinsa ka man, maamong ka gyud rong adlaw. Oh, wa ka makagawas ang akong mga ginapo sa bodega. Oh, wa may tao. Apan, eh, doon na gyud nabuak. Doon na nabuak nga flower base din sa sala. Imposible sab og hangin ang nakaingon sa pagkatagak ni ining flower vase nga sirado man ang putahan din sa sala. Susihon ko sa bodega. Eh, mayo kay kompleto pa mong tulo din sa bodega. Ayaw kong gilabti ang akong anak daotang tiguang, ha? No. Napasunod nimo ang akong anak tungod sa imong singsing. Wa intay kalibutan ang akong anak nga si Dong Arnel nga imo siyang patyon. Tungod kay gusto mo nga mahibalik ang imong pagkabatanon. Ura! Eh, nahibaw day ka ni anay kang? Tungod kay gisultihan nako sila sa imong plano. O granong nahibaw ka sa akong mga plano batanong lalaki? Tungod kay ang akong apuhan. Ha, hapit mo mabiktima. Si Lolo Torrio. Si Taria? Kung wa pa'y bisan gamay nga nakamuhaan ng akong apuhan. Yadtong higayuna. Wala. Ilampos ka nun tas dautan mong tinguha. Apan wa. Ah, nanamdam na ko. Ah, Nanamdam ano? na ko. Oh, pero sige lang. Wa man ko mulampos sa akong tumong sa imong apuhan. Dito ko nilampos sa lain. O karon, human ko mabuhat ni Anel ang akong gibuhaton. Kada unam ka tuig, lain na usab ang akong kalampos. Dili yun. Di yun ka mo lampos kay pugkatag yun kang impakta hakang dako. Ola! Kana kun makapugong ka, Shema, ginapos mong tanan diha. Oy, Diyos ko, ikaw na taon mo ibaw sa akong anak. Sao ba nato iniikong uy ang atong anak si Arnel? Nag-ungaw sa kaalaunan ang iyang kinabuhi. Naghuna-huna ko si ma. Ah, kanita ha? Kanita, musalya ko ha? Kining ay mo kabalaka. Ning si Manang ikong. Naibaw to sa Lolo Torrio. Kaya nagkuyog may paingon din eh. Og naibaw sa dito. Nga, namiligro ang iyang apo. Ako ba, ako ba? Kay, huwag ko mauli dito sa mo. Ako na gina. Dili na ikaw. Tanawa sa samin nga imong gikwenta. Dili to ako ang naa sa kong katri. Usa kini kababoy? Ug patay na siya, Anel. Ang inyo kanang baboy nga mao'y gipuni ko sa imong dapit diha. Aron makuha ti ka. Aron maluwas ti ka gikan ni Felicidad. May kunob nga nagsingabot. Si Felicidad na siguro karon. Oh. Panagot, Anel. Dali, no, Toryo. Alita mo agi diri. Alita mo tago sa likod sa daghang karton. Nga akong gipahil dinhi sa akong kwarto. Dali. Hangtod. Hangtod karon, wa pa gyud mahigmata siya, Arnel. Hapit na muudto. Natuog paghihapon siya. Hey, unsa may akong buhaton niya? Nga natuog pa man ni siya. Kuwang na ang among oras sa pagbiyahe. Kung unya pa may makagikan paingon sa bukid. Suwayan ako og pokaw. Ay, Nel! Nel! Nel, uy, uy. Pagmata nga. Nel. Wa gyud siya mamata eh. Eh, pues, wala ko laing mahimuan. Anhi ko na lang din ibuhata ang akong seremonyas. O pagabuhaton ko kini ni ining Arnel. Magkuha ako og kutsilyo. Ang butang nga bata, malipay magdula. Ang butang nga bata, hiranay binangga. Yeah! O padayon ta sa singsing ni Felicidad. Kinahanglang dili mo lapas rong adlaw ah. Kay maon na karon ang pagsaulog nako sa adlaw kong natawhan. O kinahanglang makaon ko na ang presko niyang kasing-kasing. Og iligo ko ang iyang dugo. Aron mahibalik na usab ako sa akong pagkabatanon. Kuha og ko na ang kutsilyo sa kusina. Asa man ka to siya? Paabotod ka kung unsay sunod diyang buhaton, Arnel. Karon ba ko makakita sa tinuod niyang bayhon? Tiguang gid siya. Sa dihang gisulob nimo ang singsing ni Felicidad, ulipon ka sa iyang kamanduan. Wa nagkitay laing pamaagi ni ikong. Nangita taon kong paagi day si ma. Mabitaw nga. Gamay ra kini akong tabi. Kay naminisar man ko. Kinahanglan nga may ikaputol nining pisi nga gihigot sa atong kamot og tiil. Ni amang kita din hinahimutang sa gamay tang bodega, oy. Ay, ay, husto, husto. Oo, unsa man? May nanumduman ka na ba, ha? May nanumduman ka siya, ha? Si ma? Doon ako'y nahipos nga mga scrap nga mga hait. O, dindo. May nahipos ko na siya. Musalga ko. Oo. Oo niya. Asa man nabutang nimo nang? Asa? O kayo nun palaki o itong dindo. Oy. Usa man na to pag okay nga gigapos man ang atong mga kamot. Pinabaklian pa yun. O ang atong tiil ginaposan. Kinahanglan di kita buhodong sa pagpangitag paaki ikong ha. Aron atong masuta ang kahimtang itaw sa atong anak, si Arnel. Lo, Lotorio. Nibalik na siya. Nagdana siya og sundang og plangkanita. Tanaw tag unsa imong reaksyon unya, Felicidad. Oh, hala. Gitigbas-tigbas og giduslak-duslak niya ang baboy. Nga naas katre, lo. Oh. Wag siya kay Baut, Lotorio, nga baboy ang iyang gitigpas og giduslak og dili ako. Wa, samtang naa sa kwintas kasamin ang iyang singsing nga imong gikwintas, maunay siya og kailad sa iyang singsing. Oh. May katawas og maayo, lo. Nagtuo siyang nilampos na siya. Maong nalipay siya, Arnel. Wa siya may bao nga siya mismo ang nasa limbungan sa iyang pananaw. Oh. Uy. Buwisit. Ah, ngano man na? Nganong gamay raman kayo ang dugo nga akong nasahod gikan ni ining batanong lalaki? Nga unta buhi man ni siya, ug bag-o ko palanggan nga siyang gipatay. Murag, usa ni kabaso ang akong nakuhang dugo. Dili ni nako mahimong ikaligo, kay kuwang man ni kaya. Ay, hosta, hosta, ipaghid ko na lang kini sa tibuok na kong lawas, sa akong og buhok, og inig kahuman. Lugiton ko na ang iyang kasing-kasing. Ginoo ko. Nakakita ka na. Ingon na to ang iyang buhaton na kulo. Kung wa pa ko nimo ang luwas, kung wa pa ko nimo luwas sa lotoryo, hayan, patay na ko karon. Kada 6 ka tuig, maunay iyang buhaton, Arnel. Aron mabalik lang siya sa iyang kabatanon. Apan karong higayuna, sumpoon ko ang iyang kadaugan. Dali, sundan ka siya. Oy, Ganong nasiga man ang inyong mga mata pagkakita na ka? Langsi, kapahog patay. Langsi dugo, langsi. Kaba. Patay! O say patay din do ba? Kay pa, giunsa ni mo akong anak, ha? May gibit-bit kag. Kasing-kasing sa imong anak kining akong gibit-bit. Diyos ko! Kayo! Akong anak, imong gipatay! Ginoo ko. O gidihog ko ang iyang dugo sa akong lawas. Arnel, anak! Arnel, anak! Kriminal ka! Makabuhi lang ko ining pagkapos mo na ako. Patyon tasam ka! Uy, nilang po siya sa pagbuhat og dautan ni Boy Arnel. Galuoy sa akong anak. Gipatay ni mong ipatahak ang dako. Huwag ka mong toto. Patyon tasab mo. Ilubong ko diha sa likod kamong tanan. Og ako na ang mupuyo nining inyong panimay. Ginoo ko, hain man ka si Lolo Torrio. Anong wa man siya mobalik? Ah, maapil man kagong kamatay ni ron. Ikaw ni ang kasing-kasing ni Boy Arnel. Wa kay saba ka salbahes. Tabang mo mga silingan. Tabang mo. Tabang. Nagyutag mga silingan si Ma. Tabang. Huwag makatabang na to. Kung kahit patayin naman ang bugtong tanganak, andam na sa mamatay. Anak. Unsa man niya? Arnel. Busit. Busit. Ano yun? Kanong ka na siya? Nga, gisuka man niya ang iyang gikaon. Kumusta, felicidad? Ah, Ma! Ma! Buhay ko! Dong Arnel! Anak! Niya si Lolo Torrio o si Bay Arnel. unsay- Ha, buhi siya. Luwas kami, Lolo Torrio. Luwas kami. Kay patyon sa biyanan, tiguang dautan. Ang butang nga bata, malipay magulang. Ang butang nga bata, hinanay binangga. At ang hindi nyo ugma mga bata mga kasama ang sunod-sumpay nga akong aso ninyo ning simanawon na nga naguluhan. Sing Sing ni Felicidad. Dili lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kini tanan dalit ka nato sa RMN Drama. Ni tatay mo tuman.